Sumunay amuha dyon nga project nga nagpasalamat jud ko sa barangay council nga unsay among gikasabutan diri among igi-implementar para sa katawan sa barangay Asagra. Dili lang para sa barangay officials para sa katawan sa barangay Asagra kay among nakita nga ganahan mi kauban sa konseyo nga lambo mo uswag ang barangay Asagra. Aksyon Balita! Yes, Kapitan, good morning. Kining West Cup, kining kumusta man? Niya ka sa tuig 2025 akan binong ubay-ubay sa mga proyekto nga na-implement sa tuig 2024. Unsa may mga matawag na ito usa sa mga dagko nga project sa Barangay Asagra nga na patigayon sa tuig 2024. Okay, mayong buntag sa tanan ilabi na sa Asagrahanon. So, ako na kong pasalamat sa Barangay Council sa Asagra nga kami nagkayo sa gayod sa among nakita nga proyekto last 2024. So, ang amuag yun nga highlights jud dako jud namong project sa 2024 is the CCTV. So, nami CCTV from boundaries sa Pamplona going to musulod ka Pamplona, Asagra. So, naiusa dito nga gibutang gyud siya karon ang mga tao makita jud nimo ang pagsulod kung kinsay ni sulod sa Asagra. Then naa siya diay cruising paoy Kondib. Then dinhi in front sa gym naa siya duwa ka CCTV. Then cruising sa Banlas, pasulod sa Banlas imo nang makita. Then cruising sa Konsehal Camilo Mira. Then pag-abot dito sa Pansil naa po siya duwa ka CCTV nga going to Palanguyan and paingon diri sa proper makita nimo siya iniglugsong og pabalik. Then pag-abot dito sa 5 farm katong naipurok, mutoy among last nga CCTV nga gibutang nga ang tao pagsulod sa boundary sa Asagra imong makita gyud. So ang usa naa diri sa Barangay Hall diya sa ground floor. So munay amuha dyon nga project nga nagpasalamat jud ko sa Barangay Council nga unsay among gikasabutan diri amo gayong among igi-implementar para sa katawan sa barangay Asagra. Dili lang para sa barangay officials para sa katawan sa barangay Asagra kay among nakita nga ganahan mi kauban sa konseyo nga lambo mo uswag ang barangay Asagra. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.